Pete Senior. God is good. All the time. Doon na ako ino'y binatanon, ana. Yung tubag. Kuming ko, God is good, inyong tubag. Grabe. God is good. Oo, minaw. Grabe. All the time, ang tubag ninyo, sempre. Balik ko no, be? God is good! Nagya-iya man, oy. Lupig man tas mga igsuon na tong di katoliko. Puno sa kinabuhi. Ang mga katoliko, gikabuhi. Mingko, God is good. Banat yun. God is good! All the time! Napugos ramo. Mga kaigsunan, ang annual theme sa atong kapistahan ni Señor Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. Before ko mo-dwell sa Ebanghelyo, highlight lang ko sa pagtuo, kung ang imong pagtuo init, mausab ang atong mentalidad o realidad. Apan kung atong pagtuo bugnaw, di jud mausab ang atong personalidad nga very bad. Pero before ko mo dwell sa Ebanghelyo, doon ako'y balak giandam ni Señor Santo Niño. Maminaw mo? Why background music diha? Alang ni Señor Santo Niño, balak alang sa Mesiyas. Sa wala pa matao, ang atong Mesiyas, gipanagna na kini sa daghang mga propetas. Nga matao gayud ang atong manluluwas, aron lang sa sala kita malingkawas. Busa sugod karon atong bulduson ang bungtod sa pagpataas ug ato nang tapakan ang libaong tangtaras. Hinluan ta ang mga pulong sa pagpamalikas. Hugasan ta ang mga gawi nga labaw pa sa usa ka mangtas. Labhan ta ang kasing-kasing nga puno sa pagpanamastamas. Kinaiya kini sa usa ka halas nga nagsimbolo kang Satanas. Mo'y hinungdan yang atong kinabuhi karon gipang dimalas. Busa, kay nataw naman ang atong Mesiyas. Kinsaan da mo paambit sa grasya niya nga way puas. Aron lang mabusog kita sa gugma niya nga nag-awas-awas. Maghinulsol na kita samtang may oras. Aron ang atong mga sala mapapas o ang atong mga kalag maluwas. Ya, kung doon na may mga donation para sa simbahan, i-GCash. Mga igsuon, maayong bagong tuig kaninyo og Merry Christmas. Tungtong sa upos na hipos, tungtong sa gapas na impas. Mga igsuon, harita sa ito Ebanghelyo karon. Kung ang atong pagtuo bugnaw, ang atong kinabuhi tapaw, o ang atong kalag, delikado sa impyerno, maglutaw-lutaw. Apan kung ang atong pagtuo init, ang atong kinabuhi mahingpit. O ang atong kalag mahilangit. Amen. God is good! God is good! All the time! Atong pagpakan ang atong Ginoo. Sa atong Ebanghelyo karon si Nathaniel, ang iyang pagtuo bugnaw. Kinsa man na sa Jesus. Nabagoy maayo, banggiitan, nanggikan sa Nazareth. Nakaminos si Nathaniel. Nga naman, ang iyang pagtuo ngadto ni Kristo, bugnaw. Pero so naka-encounter siya ni Kristo.
personal encounter sa atong Senyor Santo Niño, ang iyang pagtuo nga bugnaw nahimo siyang init. Tungod sa iyang personal encounter sa anak sa Dios. Ang iyang pagtuo nga nabugnaw, napulihan sa kainit. Yan ang gidayeg ang ato Ginoo, ikaw gayod ang Diyos sa Israel, ang hari sa Israel. O ang init nga pagtuo mga kaigsunan, resulta nato ngadto sa tinuod nga kalinaw, dili sa kayagaw. Amen. Sa Old Testament si Moses gipakitaan sa Ginoo. O ang simbolo nga nagpakita ang Ginoo, unsa may simbolo nga nakita niya? Kalayo. Burning bush. Hinumdum mo na si Moses na usab. Usa ka kriminal si Moses before siya gitawag sa Ginoo. Bugnaw iyang pagtuo. Pero sadang naka-encounter siya sa Ginoo sa nagdilaab nga kalayo. Personal encounter. Si Moses na usab ang iyang mentalidad. Gikan sa bugnaw nga pagtuo na himong init ang iyang pagtuo. Because of the personal encounter of God. Amen. Ug tungod ni ana nausab ang iyang mentalidad, nausab sad ang iyang realidad. Unsay nakausab ni Moses tungod sa kainit sa iyang pagtuo. Og dili lang si Moses ang nausab, apil ang katawhan. Ang mentalidad sa katawhan sa una sa Old Testament, ordinaryo na nila, dawat na nila nga naulipon sila sa Ehipto. Di na sila gusto mo gawas. Pero sa dihang nainit ang pagtuo ni Moses, nausab ang mentalidad sa katawhan sa Dios, nausab sad ang ilang realidad. Gikan sa pagkaulip nun, nahimo na silang tao nga gawas nun. From slavery to freedom. Grabe kaayo ang epekto sa pagtuo nga init kaayo. Na init baron kaayo. Agwanta mo. Nga naman anad-anad ta karon kay basig mapurgatorio ta. Ang init nga pagtuo makapausab sa mentalidad, dili lang sa atong mentalidad, makapausab sad sa atong realidad. Amen. Ikaduha, sa New Testament, ang mga apostoles hadlukan kaayo, ang mga apostoles talawan kaayo. Pero sa dihang naka-encounter sila pagkunsad sa Pentecostes, unsa may simbolo sa Espiritu Santo, panahon ni kunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Unsa may nakita? Ang simbolo sa kalayo nga naa sa ilang ulo. Kalayo gyapon. Og tungod ni anang personal encounter sa mga apostoles, si Pedro nga talawan kaayo, nahimo siyang isog. Nahimong init ang ilang pagtuo. Kaniadto bugnaw ilang pagtuo, pero sa dihang ni kunsad ang Espiritu Santo, nausab ang mentalidad sa mga apostoles, na init ilang pagtuo. Nya human ka init silang pagtuo, nausab ilang mentalidad, nausab sad ang ilang realidad. Og tungod ni ana, daghang nakabig sa mga apostoles. Apil gani kita nga ania dinhi karon. God is good all the time. Ang simbolo nga gipakita sa Old Testament ug sa New Testament, kalayo. Kaya ang tanan nga moduol sa kalayo, mga kaigsunan, paninitan kining papel. Ibutang nimo sa kalayo, unsay mausab? Unsa may mahitabo sa papel? Mausab ang papel ngadto sa pagkaabog. Tanan nga moduol sa kalayo, matransform. Og si Kristo, ang ato Ginoo, ang Santo Niño, kung moduol kita niya, iyang usbon ang atong mentalidad, iyang usbon ang atong realidad. Pero kung magpabilin kang bugnaw ang imong pagtuo, dili jud mausab ang atong mentalidad. Apain kumuduol kita ni Senyor Santo Niño, uban ang init nga pagtuo, mausab gayod ang atong realidad. Daghan kanato karon, nagpuyo na sa kahadlok. Wala na magpuyo sa pagtuo. Ako ipaambit kaninyo ang akong mga kasinatian panahon sa exorcism and deliverance. Usa kay kayo na ana, dunay usa ka ato miaging mga simana pa. Dito sa Office of Healing and Exorcism, dunay gidala dito usa ka batan-on mga 15 to 16 years old babae. Gidala og ambulansya.
Kay di na siya katingog, naglisod og ginhawa. O dili na siya makatindo. Dito na sila doktor, pero ang doktor walay findings, walay diagnose. Pero ang pamilya, ang iyang ginikanan, daw nabugnaw na ang ilang pagtuo. Pero sa dihang nisampit sila sa Ginoo, ilang gidala ang bata nga di nakatindog, dili nakasulti. Normal ang tanang findings sa doktor. Pag adto nila sa Office of Healing and Exorcism, akong gi-anwent ang bata. Pag anwent na to ni kurugman, kay daghang demonyo sud sa lawas sa bata. So ang demonyo di ay, ang oppression sa mga demonyo mo'y hinungdan, nganong dili kalakaw ang bata. Gideliverance nato, napaso siya sa cross, napaso siya sa holy and exorcise oil. Human sa pag-deliverance, 5 to 10 minutes, ang bata ni sulti, ang bata ni tindo, o ni siyar. Atong pakpakan ang Ginoo. Niya usab ka babae ni duol usab dito sa Office of Healing and Exorcism. Kay grade 3 pa siya, taas kayang grado. Iba mo ang grado sa iyang mata? 650, this because 600. Ningon siya, kung kwaon, kini akong eyeglass, Father, legally blind ako. Dili na ko kakita, magkarap-karap na ko. Father, pwede ba nimo i-deliverance akong mata? Akong ibutanag, holy and exorcise oil. Nasyak ang tanan nga nakasaksi. Kay ningon ang mga demonyo sud siyang lawas, Darwin, we are thousands of demons in her body. Her body belongs to us. You have no power to cast us out. Napadayon ko sa prayer. Human sa prayer, mga 15 minutes, makaigsunan. Nibukay ang mga mata. Father, naklaro na kita. Naklaro ko na ikaw. Nakita ko na ikaw without my eyeglass. Og sugod karon gikan ni adto, wala na siya magtaod sa iyang eyeglass. Kung ibalik imong eyeglass day, yang ibalik, di na siya kakita. Is it amazing? Is it surprising? Isn't it? God is good. God is good! God is good! All the time! Atong pakpakan ang Diyos sa mga Diyos, si Señor Santo Niño. Ug hangtod karon makakita na siya. Yan hindi siya kakita tungod sa daghang demonyo nga naa sa iyang lawas. Ug ikatulong nga ikipaambit ko kaninyo usa ka babae nagikan sa kong parokya, nasign ko sa parokya sa Luon, unom ko katuig dito. Karon na nako sa gikan man ko sa Luon don. Nya gibalhin na pud ko sa Valencia, Spain. Nga Europe ning akong assignment mga igsuon. Nya unom ko katuig dito wa siya mo duol nako. Nga naman daghang mo pugong sa iyang lawas. Kay duna say uyab nga dili makita. Duna say uyab nga dili ingon nato. Murag drama sa DYH Pira na nyo madungog, pero tinuod ka na. Ang iyang case managitawag sa Ministry of Exorcism, Spirit of Incubus. Kung lalaki ang inkanto, Spirit of Incubus. Kung babae ang inkanto, Spirit of Succubus. Unsa to kung laki? Kung babae ang inkanto, Succubus. Kaya po nangutanan ako, Father, kung tiguang ang inkanto, Spirit of Nicopus na siya. Kaya tiguang naman. Pero binuang na itong ikatulo ha. Tinuod itong una o ikaduha. O bingon siya na ako, Father, unom ko katuig, 30 ko katuig nag-suffer ni ini. Father, gidalan ako sa ilang gingharian. Ako ang ilang prinsesa. No? O pagduol niya sa kuha, wala siya katingog. Kaya mga demonyo nga na siyang lawas, mahadlok man og mga pare. Masay kahadlukan sa mga demonyo? Kani na sa tubangan. Mukurog ang mga demonyo ni ini. Ikaduha, kinsa kahadlukas mga demonyo? Kamo nga nagpayong karon. Labi na kun init ang inyong pagtuo. Kay daghan kanato karon nagpuyo na sa kahadlok. Tinuod dili. Wala na magpuyo sa pagtuo. O among babae, magduol ka nako saya tubangan ang mga demonyo na nulti. Kaya ang mga demonyo, dunay duha ka klase ang demonyo. Pila ka klase ang demonyo?
mutuo lagi mo og demonyo. Hoy, mutuo mo dili. Kita na mo. Ang tanaw mo siyang tapad. Kita na mo bug demonyo ni tanaw sa tapad. Hindi daw na demonyo. Kaluka-like lang. O ang mga demonyo, doon ay duha ka klase ang demonyo. Open demons, ikaduha is closed demons. Ang open demons, tukatib kaayo. Bisag wat ni mo pangutan, sig saba-saba. Ang nisod niya is open demons. Sa na open demons, tukatib. Mga marites nga demonyo. Og mirasol. Kaya mo sa isultis mga demonyo nako, huy Darwin, pasag din nami. 30 nami katuig sa iyong lawas. Nakakita ang daghang mga tao ni ini. Darwin, pasag din nami. Kay dugay nami sa iyang lawas. Og nagpuyo sad mi, ang among gingharian anaa sa ilang luyo, ang dako nga mangga. Mao na among gingharian. Og uban kanamo Darwin ang among reyna. Ang ngalan sa mong reyna, sulti. Sulti po ang reyna, ako si Shaina. Ang reyna nila. Ang hari, i-introduce inyong ang hari, si Aldrin, no? O ang chief of police nila ni Sultisan, ang pangulo sa ilang gingharian, ako si Edward. Og Darwin, daghan kay mi, dili mi mapalayas sa imuha. Sa dili man pud ako imo palayas nimo. Wala ko'y gaho. But in the name of Jesus of Nazareth, this tremendous power is God. This most powerful and salvific name. Singgit sila. Yeah! Hunong na, maluoy ka. Dili na mi mo puyo siyang lawas, maluoy ka. Human na mong deliverance mga igsuon. Akong giingnan sila nga kinahanglan magpakasal mo. Pagsunod na mong deliverance, niingon ang mga yawa, Darwin, ayaw silang kasla. Kaya ang tanan nga wa kasla sa simbahan, amo pastilang tikiya. Unsa to? Ayaw kasla Darwin. Kay sa panahon nga imo silang kaslon, wala na migahom sa iya. Antong December 15 bago lang, ang adlaw silang kasal. Og wa ko magpahibaw nga mutambong ko silang kasal. Og ang pare nga mo kasal dito na sa sakristi. Ya, alas 8 sa buntag, ang ilang kasal niabot ko 7:50. Ilay-layo man, Valencia to Luon. Pag abot nako, wa ko magpaybaw nila, nga mo tambong ko. Ni chat nako, ang biktima, wa ko mo reply. Pero pag abot nako 7:50 ni react na ang demonyo ni ana si Darwin. Karon na ang adlaw sa mong katapusan. Singgit tamas ginhawa. Pagduol na ko, ang priest dito, Ginoo ko, naada ini, no? Ginoo ko, no? Father Darwin, ikaw ray kasal. Na pagduol na ko sa mga nga biktima, ni singgit siya, Darwin, gahi kag o. Sa tanang mga pari, ikaw rajoybal dito. Ang mga pari, mga buutan. Ganong buutan man ang mga pari, ganong akura may maldito. Wa mi papahawaan nila. Ikaw may maldito kay hilabtanon ka. Karong adlawa, imo siyang kaslon. Karong adlawa, may katapusan na mo sa pagsamok-samok sa iya. Ibaw mo, isuka siya. Unay sign niya ni gawas ang mga demonyo. Panahon sa exorcism. Ang sign niya mo gawas, suka, tugab, ubo, og huyab. Ang huyab mo ron. Nagawas na. Ubay-ubay ang nanggawas karon. May sign. Sa to? Huyab, suka, ubo, og tugab. May sign nga manggawas during na puna sa exorcism. Pero ay labot ng mangutot. Kaya nakakaon nag-anagon. Nisuka siya o nakalitok na siya, I love you Jesus, I love you Mama Mary. Sige. Sugod na ta. Prosesyon ta. Pag prosesyon na mo, gibira ayang tiil.
Birahog kalit yang tiil, nindot kita naon. Among kuan, pagsugod na, tugay kaysa nakaabot sa altar ko. Padayon lang. Unya dayon dunay mo sagpa niya, dunay mo kalit niyang sukmag. No, padayon lang. Pag-abot niya sa altar, ano man, dili na bugnaw iyang pagtuo, yan ang gipainit ang iyang pagtuo. Pag-abot niya sa altar, ang bugat niya ni ulo, na himonggaan. Ang bugat niya nga lawas, nga murag nagpasan siya 50 ka kilos, parte ng gaana. O, wala na nibira sa iyang duha ka tiil. O hangtod karon, starting December 15 until now, wala na ni haras sa iya. Completely liberated na siya. Yan naman, init ang iyang pagtuo. Ang init niya pagtuo makausab sa mentalidad, makausab pod sa atong realidad. God is good all the time. Wala mga kaigsunan ko, balikon ako. Kung ang atong pagtuo bugnaw, ang atong kinabuhi taphaw, o ang atong kalag, delikado sa impyerno, maglutaw-lutaw. Apan kung ang atong pagtuo init, ang atong kinabuhi mahingpit, o ang atong kalag mahilangit. Amen? Katapusan. Aduna ko'y analuhiya kaninyo. Okay ra? Akong tawgon ako mga propsmen. No? Dali bro. So adunay, balikon ako kung ang imong pagtuo bugnaw, dili makapausab sa ato mo sa tubangan. O na ako mga binayran. Mga igsuon, balikon ako kung ang inyong pagtuo bugnaw, dili mausab ang inyong realidad. Tanawa ang tubig nga bugnaw, atong gibutang sa baso. Sino itabo sa baso? Nausab wala? Kaya ang tubig bugnaw man. Nagsimbolo sa kabugnaw sa inyong pagtuo. Apan kung ang imong pagtuo init, atong tanawon ang atong magic. Kung ang imong pagtuo nag-aso-aso, unsay may tabo sa baso. Mausab ang imong mentalidad, mausab ang imong realidad. Amen. Katawhan sa Dios nga ani adinhi karon. Ang mensahe o ang annual theme nato ni Senior Santo Niño, the source of peace in the walk of faith. Mausab lang ang ato kinabuhi kung atong initon ang ato pagtuo. Mausab ang atong mentalidad, mausab sad ang atong realidad. Amen?